nakasuway na mo mabudol online. Kasi hilig ninyong online shopping. Palit mo, ni order mo sapatos, unya ang niabot, chinilas, o di ba ka, sapatos nga nindot kayo, pero ang pag-abot, di mao ang Paris. Naka-order ko usa ka nindot kayo nga kanabitaw action camera, barato kaayo pagka-advertise, nindot kaayo pagka-himo sa komersyal. Pero, kininindot ni pag-abot sa actual, paltik, mo andar. Ano na usa ka istorya, kabahin sa usa ka dato, nga tungod sa iyang pagkaadunahan, wala na siya kay balo kung unsaon na iyang mga kwarta. Ang iyang ganahang buhaton, mukaon, mo inom, o mo biyahe. Travel around the world. Nga karong, o ugma, ganahan ko maniudto sa Singapore, adto siya maniudto. Sunod simana, mo biyahe ko, adto ko sa US. Pwede kaayo. Kaon, inom, hudya ka. Pero there was a time nga naabot siya sa usa ka lugar bungtod sa mga bulawan. Pag-abot niya dito, ningon siya siyang kaugalingon, wow! Karon pa ko nakaari. O nganong karon pa man ko nasayod nga naa di ay ni exist di ay ni sa kalibutan. Wala niya masabti ang iyang kalipay nga dili niya masabtan og ningon siya, kining naa nako karon nga bahandi, layo ra kaayo sa akong nasinati og nakita niining bungtod sa mga bulawan. So unsay nahitabo niya? Tagaginhawa niya, inhale, exhale, dahil mo gawas nga bulawan. Asa ka anak? Maningning ka? Kana bitong ang kalipay murag di nakakasabot. Pero kasabalo mo mga igsoon, unsay na resulta sa iya ha? Tungod kay dili na niya masabtan, di na siya kabaloon saon niya, ang iyang kinabuhi nahimong meaningless. Ang iyahang kinabuhi wa na siya kasabot because wala man siya satisfaction. Every now and then mag-usab-usab ang iyang kalipay. Naangko na niya ang tanan, bisag asa nagkadiin-diin, travel around the world, lipay, hudyaka, eat, drink, and be merry. Pero, pag abot niya dito, naa na po'y lain. Dili na sad siya masatisfied sa iyang kinabuhi. So, it is a vicious cycle. Nga di ay, ang kinabuhi sa usa ka tao, walay katagbawan. Mga igsuon sa inyong bahin, nakapangutana mo kung unsay maghatag kanimong katagbawan, unsay maghatag kanimong kalipay. You may think of a thing or of a person nga naghatag nimong kalipay. Kana magyud atong klaruhon nga tan-aw. Kung unsa gyud ay ang tuyo ug tumong nato ug makalipay kanato, unsa nga atong gitipigan kaysa atong ebanghelyo, no? Nagkalot nakakita siya bulawan, pearl of great price nga iyahang gibaligya ang tanan kay iyang gipalit ang maong yuta. Kay nakakita siya og maanindot. Kay para kaniha mao kadto ang maghatag og kalipay. Sa atong kinabuhi, mao na ang kasagaran kung nabudol ka, kung nakasuway ka nga napiki ka. No? You invested so much. So kamusod sa usa ka butang nga imuhang gi-invest ang tanan. Pero after all, unsay nahitabo? Nabudol ka. Nakasuway lagi mo anak? Lain-lain nga klase ka sinatian. Nabudol ka sa gamayng butang or napiki ka sa dagkong butang. Makaingon ta nga nabiktima ka. Mga igsuon sa atong kinabuhi, kasagaran nato, nabiktima kita, pero wala ta kabalo nga nabiktima ta. Sa unsang pamaagi? Because we spend most of our energy, most of our time, most of our self focusing on things nga maghatag tinuod og kalipay, pero mulabay ra. Mapanis ra, mahuman ra. Pero ang gipasabot sa atong ebanghelyo mga igsuon,
Pangitaa ang perlas. Pangitaa ang nindot nga butang nga maoy maghatag kanimo sa tinuod nga kalipay. Pila man ang imong ihatag sa usa ka bata aron mohatag siya sa iyang pahiyom. Pila man imuhang or unsa man ang imuhang buhaton haron makaangkon mo sa inyong pamilya sa tinuod nga kalipay. Unsa ang imong i-invest sa imong kaugalingon haron makaingon ka, this is life. Unsa imong buhaton haron maangkon ang kalinaw, kalipay sa tibuok kalibutan ug sa atong kasing-kasing. Unsa atong i-invest nga gikinahanglang angay natong usikan sa atong panahon. Mga igsoon ang atong ebanghelyo nagisgot kabahin sa gingharian sa Dios. Hinaot unta nga sa atong pagpanikay-sikay sa kinabuhi, dili unta ta mag-usik-usik sa oras sa mga butang nga lumalabay lamang. Ato unta tanaw no nga ang kalibutan karon naghatag og daghang kaayog choices. Pili lang ta. Usahay makapili ta atong mga butang nga nindot pero mabudol di ay kita. Magpili ta sa mga butang maghatag kalipay pero temporary lang di ay kaayo. Usahay mayon ta, it's a prank. Mailad kita. Daghan kaayong mga butang o mga tao karon nga kusog kaayong muguba, mangilad, mangdaot. Ang nakasabuan ni usahay kay kusog pa kayo mo simba. Lisod. Mao na mga igsoon. Ingon si Kristo, maningkamot kita sa pagpanday sa gingharian sa Dios. Unsa day ning gingharian? Unsa ning gingharian sa Dios? Ang gingharian naa na, uban na kanato no sa pag-abot ni Kristo, iyang giyagyag ang gingharian. Ug mao kini ang atong pagapuy-an. It is for us to discern unsa ang imong gipuy-an karong adlaw. Atong pangitaon kay gihatag na sa Dios ang iyang gasa kanato. Kasagaran lang nato mailad gyud ta. We spend on our time kasagaran sa mga butang-butang nga lumalabay. Ayaw usiki, ayaw pag-usik-usik sa panahon, kundili atong i-invest ang atong kaugalingon sa tanan butang nga maghatag ug maghatod kanato sa gingharian sa Dios. Unsa man ni siya? Pagbuhat sa maayo, paghatag sa kalipay. If we can compare happiness, nakasuway magyud mo og kalipay kung unsay naa nato. Malipayon ta kung success ta sa kinabuhi, do na tay naangkon, nakagraduate ka, nilampos, ang pamilya successful sa business, ug unsa pa nang mga pangandon nimo imong naangkon. Lipay ta ana. Pero nakasuway sad ba mo og kalipay nga kanang maslaw? Kalipay nga bisan pag mahuman ang example, nitabang ka sa mga taong nagkalisod, nga nagtanaw ka sa ila nga nagmalipayon o nihawas sa kalisod. Ang kalipay nimo daw, dili itupngan. Inyong kaayo ba? Ay ko ina nga, dili mo maayo? Maayo man ta, maayo man mo. Pero nakasuway mo sa inyong kaayo nga inyo ang gisir sa uban? Bisag dukot lang, i-share silingan. Bisan biko, bisan og pahulma ko og kaldero diha. Kanang inana mga simple, dili ingon nga kanang extraordinary. Simple nga mga butang nga imong gi-share sa uban, imong gitabang sa uban, imong giuna-una nga kinahanglan kang mo reach out sa uban. Kasuway mo. Unsa man na siya? Nail cutter pa dira kung gipahulam. Ginagmay. Palit og buhat ya tilila pakapinan og sa kilo. Ana. O di baka ihatag na lang. O sa panahon nga dunay moduol kaninyo, no? Kinasing-kasing mo reach out ka bisag piso, mao man sa dang imong mahatag okay ra basta kay kinasing-kasing. Di ba nindot ang kalipay? Labaw sa tanan. Mao na gitawag nga gasa sa Dios. Pero it doesn't mean mo sa kitang tanan magsigil na sa tagpangayo. Lahi ra pud nga istorya. Kinahanglan naa tay balanse sa kinabuhi.
Gawas nga kita nagrely lang sa grasya sa Dios sa iyang kaayo, nakadawat kita sa iyang grasya o gugma nga libre panghatag nga libre. O mao ni panghatag ayaw pabayri. Busa mga igsuon, mao ni ang atong ebanghelyo naghisgot kabahin sa bahandi nga atong pagahuptan. It is for us to discern kay naa naman ni gihatag na niya sa kanato ug atong pangitaon kini sa atong kaugalingon. Pangitaon nato ni diha sa katilingban. Dili nato ni maangkon kun dili ka abli sa imong kaugalingon. Dili nato ni maangkon ang ingarian kung ang imong tinguha ako lang tanan. Kay pag-abot nato diri sa kalibutan walay ato. Ug mugikan ta gikan diri sa kalibutan, mobiya ta sa kalibutan walay mabitbit. Busa mga igsoon, ayaw usiki ang higayon, ayaw usiki ang panahon to invest ourselves to build God's kingdom.